Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hulyo 3, giuluhan og higugmaa nga managsama ang higala ug kaaway. Ang atong teksto makita sa Lucas 10:36-37. Karon sa imong paghuna-huna, hain man niining tutulo ang nagpakita nga silingan sa tawo nga nahulog ngadto sa mga kamot sa mga tulisan? Siya mitubag, katong naluoy kaniya, og si Jesus miingon kaniya, lakaw, og buhata ang ingon. Kapag laom, si Kristo mianhi aron sa pagbungkag sa tanang mga bungbong nga nagbahin. Siya mianhi aron ipakita nga ang iyang gasak sa kaluoy ug gugma alang sa tanan, sama sa hangin, sa kahayag, o sa ulan nga naghatag og kaprisko sa yuta. Wala siya gihatag nga kalahian tali sa mga silingan o ekstranghero, mga higala o kaaway. Wala siya gilabyan nga tawo ingon nga walay pulos. Sa bisan kinsa nga iyang makauban, iyang gipresentar ang pagtulunan nga angayan ni anang panahona ug sa maong paghitabo. Ang matag pagsalikway o pag-insulto nga gipakita sa tawo ngadto sa iyang isig katawo, samot nga nagapahatag kaniya sa pagsabot nga ang katawhan nagkinahanglan sa iyang langitnong tawhanong kaluoy. Iyang gipaningkamutan nga matagan og paglaom ang pinakagahi og walay paglaom. Ipakita diha kanila ang kasiguruhan nga sila mamahimong walay sala og dili peligroso. Magabaton sa kinaaya sama nga sila, magapakita nga sila mga anak sa Dios. Sagad iyang mahimamat kadto mga tawo nga nahisalaag ilalom sa pagmando ni Satanas, ug walay gahom nga mogawas gikan sa iyang litag. Sa mga tawo nga sama niini, nawad-an sa kadasig, masakiton, natintal, nahulog, si Jesus magasulti sa malumo nga mga pulong sa kaluoy. Mga pulong nga gikinahanglan og masabtan ang uban nga iyang mahimamat, manumano nga nakigbisog batok sa kaaway sa mga kalag. Kini sila iyang gidasig nga magmapadayonon. Nagahatag kanila sa kasiguruhan nga sila magmadaogon. Dito sa kan-anan sa mga publiko, siya milingkod ingon nga tinahod nga bisita. Pinaagi siyang kaluoy ug katalingbanong mga pagkamaayo, nagapakita nga iyang giila ang kahalangdon sa tawo. Ug ang mga tawo nangandoy nga sila mamahimong takos sa iyang pagsalig. Mga kapaglaom, bisan tuod si Jesus usa ka Hudiyo, siya magkukabildo nga gawas nun sa mga Samarianhon. Siya natulog uban kanila diha sa ilang mga puluyanan. Mikaon uban kanila diha sa ilang mga kananan. Mikaon sa pagkaon nga giandam ug gisilbi sa ilang mga kamot. Nagtudlo diha sa ilang mga kalsada ug mitratar kanila sa maayo uban sa pagtahod. Ug samtang iyang gipadulang iyang makasing-kasing ngadto sa kaniya pinaagi sa tawhanong kaluoy, ang iyang langitnon nga grasya mao'y nagdala ngadto sa katawhan sa kaluwasan nga gisalikway sa mga Hudiyo. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namong Aman sa langit. Tabangi kami nga among sundon si Kristo pinaagi sa iyang paghigugma sa mga tawo walay pagpihig. Hinaot pa nga amo kanunay hunaon-naon niya kining mga katawhan, mga lahi ug pagtuluan kanamo mga kandidato usab sila sa langit. Salamat sa imong paghatag kanamo sa gugma nga langiton sa ngalan ni Jesus. Amen.